Take two. Oh, mga lumot na napod sa kilid. Bangga. Ingon hanas. Sweet oh. Ato ang zoom ni. Yan na siya masuk sa naka-video. Nggak usah jawab gue. Orang gue ni sakang. Ingon mga hanas. Begitu gede guys. Wow, manis. Ay, kami sa tutuban din eh. Ano na dila? Delay. Bugsay na ka na, bugsay. Asaman mo. Ato bang kasadi. Higti na lang ni uy. Asa mo dapat higti. Ato tatuyok makataan ni. Sila lagi baylo ta oy kay kusog takas dikit ka ayo ni oy. Sa baylo og bogsay? Dili. Pambut. Dako man ni. Okay na uy. Tumoy gudon tang usa. Ang sa likod ba ang muda sa. Ayan naman ninyo kay lihukan ba kayo. Saan ka higot ka ay? Wala ka nang gayon na di ko maginaani ka kapoy ka ayo. Kaya po daw mananap. Hey, naabot na ang tangarili. Ikaw. Ilan ni siya? 1. 2, 3. Ibali lagi na sa paana-ana para dili siya makuan. Ay, yok, tinaik. 2. 3. Pagkaman ana. Ay, lagi ma. 1. Ngayon sa right, 2. And 3. Pagkaman. Ganyan sa dash. Very good, Ernest. Outing tanin. Straight lang, straight. Okay. Mao na ang gitawag na proper jugsay. Diretso Okay. ta. Sure nang kayo, diretso ta sa kahoy no. Wala na. Okay. Hindi siya gap. Straight lang ha. Pagpagin pa. Ang atubangan pa paligwata. Ato ba nga na mo control kay para sa amo ba? Masuod na. Diri oh, bugsay diri. In regards mi sa hasa. Bako ka uy. Kana Asa naman taron? Sa babila. Sige. Nene ron. unsa ba sila? Sigsag mo nang inyong agi. Sigsag. Ay, napasagad mo na sa siya. Uy! Ano siya sa? Sakto bitaw. Toyok na sad. Di ba nanap lagi ko eh? Uy, juyok na lang at! Shit. Oh, ako bang nasa diri? Balahos kita gaas kanino. Sige, okay na dash. Asa ba? Gado bay lura. Kasi mo kan. Takilid man kayo, uy. May ang kay tungod na kay ang imong lawas binto lang. Labang ta pa usa ka anak. Timbang-timbang. Di ko ano to gamay kay ba usa sila kahimay. May bang
Pag mga regani mo sa kuan, Bawi anil. wala. Bugsay ngadto sa atubangan mga to. Mga mo sa wala. Ana ba? Dili. Alala, tanawa. Hoy, wa. Naman ako. Yung pag Nisuot. Balik ko man na. Alam ko. Lali ko na. Bakon pa to eh. Dapat mo abi kay kaibangon ko. Dua unog pundok. Sunod-sunod ka ano sila. Bakwai, bakwai. asa mo ta? Okay, sige. Go. Pagka na matunan. Layo na ang kuan na atong antong gido. Lawom na kuno to, pinakalawom ang murag kaskasanan awan ang kuan ba. Asa? Nang gamay dito mo kuno to pinakalawom. Okay. Ato na to. Wa din na ninyo gituyog na to. Wa mi nga to eh. Ano man? Wa magani mi tabukan ng kuan. Wa din mo niliko nga to. Man kayo, may tao. Ug mao sa mi nga to makakita. Di na mo nabusay diri ra. Dili nga tuyo. Dili ra man sad ni sila kutob. Ato tuyo pun ang kuan. Ato ta ba? Balhin ko diha. Sige. Mo Sige. taw ko. Diha oh. Oh dire li. Na di tira nga ri. Uy. Kamu donggo nga to street. Kagawad. Li. Kabiyahe dito. Tuyo natin. Asa man tapad mo? Adto.